Ayaw pagbasta-basta ka in love sa tao nga imo lang nakaila. Hilabi na sa mga online dating app o unsa pa na diha, ang pingi imuhang kaugalingon. Sa dili pa ka mosulod anang butanga or sa dili pa ka ma-fall in love sa usa ka tawo nga imo harang nakaila. Mas dali ra man gud ta mo batig angay or ma-fall in love sa usa ka tawo labi na lamion sa imong pananaw. Makita nimo hitsuraan, nga wow sa imong pananaw, gwapo, gwapa, o unsa pa na nga maka-attract sa imong mga mata ngadto sa iya. Tinuod na, dali ra kayo tama in love sa usa ka tawo pero sakit ug lisod mag-move on kung atong sudlan ang usa ka relasyon nga walay kasiguraduhan. Kinahanglan, sigurista gyud ta atong suhituhon ang iyahang pagkatao. Daghang nahitabo nga di maayo na disgrasya. Inga na nga sitwasyon nga mukuyog or muipon dayon sa tao nga wala ta masayod kung unsang klaseng tawhana. Naay uban gipasakitan, naay uban gibunog, mga inaana nga sitwasyon. Sakit, di ba? Tungod kani salig dayon ta sa gitawag nila og gugma nga ilahang gipakita kanato. Mao na gitawag og victims of love. Charot. Kinahanglan yun natong ila-ilahon o klarohon kung unsang klaseng tawhana ang atong higugmaon. Masakitan ta sa atong gibati sama sa breakup, di ba? Masakitan ta. Diya sa tao nga atong giangayan nga wala ta ampingi, wala ta gina-care. Mao na sa dili pa nimo sudlan ang relasyon, pag-amping. Ayaw jud pagbasta-basta, padala sa imuhang gibati, kakilig ngadto sa iya. Ayaw diretsyo pagsalig or pagtuo ngadto sa tao nga musuod sa imuhang kinabuhi. Di porket nagiingnan ka, I love you, kinahanglang kiligon na dayon ka. Tungod kay gigwapuhan ka or gigwapahan ka or gikakyutan ka sa imong pananaw. Ayaw padalos-dalos porket kita gaang kag flowers, gitext kag mga panuntihon nga makakilig diha sa imuha. Kilati sa gid pag-ayo ang iyahang pagkatao. I-check ang iyang background. Kinahanglang mag-background check ka. Mag-observe ka sa iyang pagkatao. Ayaw pagbasta-bastag salig. Kilatison nato pag-ayo unsa ang iyang motibo diha kanimo. Unsa ang iyang mga plano diha kanimo. Unsa ang iyang mga intention diha kanimo. Usa nato dawaton. Kay karong panahon na, lisod na. Daghang nahitabo nga gimaltrato sa ilahang partner. Maong kinahanglan atong ampingan ang atong kaugalingon para dili ta madisgrasya sa ilahang mga kamot. Kilatison gyud pag-ayo sa dili pa nimo sugton. Ayaw kakuyog dayon, kinahanglan kilatison iyang intention, pati iyang mga motibo para nimo. Kilatisa pag-ayo ang background sa iyang pagkatao. Kilatisa pod kung unsa ang iyahang mga past, yung mga kagahapon. Kilatison ug unsa ang iyang plano diha kanimo. Kilatisa gyud pag-ayo usa ka ma-fall in love sa iyaha. Kay sa imong kaugalingon hunaw nag-deserve ba siya para nimo? Para in case na dili gyud mo para sa usag-usa, kahibaw na kadaan sa iyang pagkatao ug dali ra pud ka maka-move on.